So ang pangutana karon Ang kagahapon pangutana day unsa day? na lakbitan man of course sa ato ang mayor ang magkalabutan sa good governance pinaagi sa mga innovation o sa kinibang digitalization dong irin. Yes, day myself. Okay, of course natandog pod ang peace and order, Correct. ang tourism, Tourism. economic growth, employment, Yes, of course, tinood no? na. Ang poverty alleviation, agrikultura, agribusiness, health, Yes. infrastructure, pag-sustain sa atong environment o katong disaster risk reduction and mitigation dong irin, transportation, Kana day. o education. Tinuod na day. Pangutana. Naaba ditoy gihisulti atong mayor gahapon nga wa na apel pero gusto ninyo Ipa-appeal. ipa-apil. Nga gusto unta ninyo nga sus wa man gi-appeal ni mayor. Oy, Wala man ko kadungog. Oy, mo gusto na ko madungog ba? Ngano man wala. Walay update ato or kung nadunggan Sige man daw. ninyo satisfied ba mo? Kana. Nanay Nora, nadunggan man nimo siguro atong mayor gahapon sa iyahang soka. Oh, nagsunod ko ma'am. Sa iyang gipanulti gapon, 85% ako ang hatag sa iya. Ay, Nga, graduhan man nahimo. dayon. 55, okay. Pasar gahapon. Yeah. Pasar eh. Ang akong ipabot karon sa iya na mahinaot ni mga farmers diri sa Indangan, sa barangay Indangan, nga iyaming tagaan og kuan, tabang. Mangayo unta mi og kanang support sa iya, sir, nga anang tupad kay para makadugang mi og tanom og gulay ug sa amo ang isdaan og makadugang miglimpyo sa amo ang gulayan kay tuloy jud ang among pananom karon kay walay abono. Wala ko'y kuan, similya. Mga pila pod mo diha kabuk, Ma'am Nora? Ang kuan jud members jud sa aning sa Duli 25. Pero naapay uban nga wala pa ma-membro dito sa Duli. Kami legit na jud media sa kuan Duli. 25 ra mi kabuok. Okay. I see, okay. Sige. So tupad. At least nasulti nimo na karon sa kaginan kasabang Nora, at least naminaw ron ang taga City Hall, at least ila po nang mabutang sa ilahang listahan mo na gusto ninyo dahil sa Barangay Indangan. Oh, maunta. Mayunta og mo bisita si Mayor diri sa Barangay Indangan. Kay maordinay amo ang problema sa amo ang farmers sa lagi, sir. Kisa may presidente sa inyo diyang asosasyon sa mga mag-uuma. Ang presidente namo si Kuan Hermina Espacio, Alyaba Espacio. I see. Yeah. Ang vice president namo si Kuan Ruel Baluloy. Okay. Ang secretary namo ako mo ay makaluloy. Bantog day busy ka ni si Ma'am Nora di ay pod ha. Bandura busy kay daghan day kag organisasyon nga giampilan. Oo, very Anak lang din na, sir. Aktibo. Tabang-tabang community lang din. involved. Yes. Basta-basta ka Correct day. sumbanan. Sumbanan.